Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan kini mga nagpadayong hulga ug nagpadayon nga kagubot ug hulga sa kagubot dili unta mo padayon hupayon unta ang mga kasuko, kasina ug garbo sa atong mga leaders. Pulihan unta sa paghigugma ug pagtinabangay. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi aning pagpamalit og mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kaayuhan ug kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o makagagahom nga Dios, hingpita kanunay dinhi kanamo ang sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw aron kami nga imong gibag-o pinaagi sa bunyag nga balaan makapamunga og daghan ubos sa imong panalipod ug makadangat kami sa kalipay sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pagkasunod adlaw igpapahulay, hapit tanang tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudeyo sa daghang mga tao, nangasina sila ug misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway maninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudeyo kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudeyo aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudeyo, nalipay sila o gidayig nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon nahimong magtutuo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudeyo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babaeng dili Hudeyo nga mahadlokon sa Dios aron lutuso nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil, batok kanila ug mipadayon sila sa Ikonyo. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo ug bag-ong awit, kay naghimo siya o katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinod anon, alang sa balay ni Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa akong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awit sa pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan, ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan.
Wala ka ba motuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siyag labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong simbahan nagtudlo nining doktrina nga usa ka Dios, tulo ka personas. Nya usa sa mga teksto sa atong Ebanghelyo kini karong atong ibasa, John 14:7-14, nga si Kristo iyang giklaro ngadto ni Felipe nga siya ug ang amahan usara, pero anak siya, amahan tong usa, pero usara sila. Mao na nga kung makakita taniya, nakakita na sadta sa amahan niya. Kung nakaila taniya, nakaila na sadta sa amahan. Unya ang iyang gihimong testigos or prueba nga nagkahiusa sila ug ang amahan, mao ang mga buhat nga iyang gihimo. Niya ang buhat nga iyang gihimo matud pa niya, buhat kini sa amahan, pulong kini sa amahan. Wa ko'y ako kung dili iya sa amahan. Mo na ang nagpakita dinis kalibutan, ang anak dili na kinahanglang magpakita pa ang amahan. Nganuman kay lagi ang nakakita sa anak, ang nituo sa anak, nakakita og mituo sa Dios amahan. Dingiyay mong tupad ingna nakakita na ka sa Dios amahan. Kay usahay ra ba murag mamugos gyud ta nga makakita ta sa naong sa Dios amahan, dili naman na siya magpakita tungod kay mura na siya nakigkuntis sa iyang kaugalingong naong. Kay ang naong ni Hesus nga nagpakatao, mao naman to ang naong sa amahan, mao na sadto ang naong sa Espiritu Santo, mao na to ang naong sa Dios. Nakaron unsa may importante nga motuo ta nga siya Dios. Mo na diri sa unang pagbasa, sila si San Pablo ug mga kauban nga mituo sa Dios, nituo ni Hesus nga Dios, nagbuhat sa mga buhat ni Kristo. Kay matud palagi ni Hesus atong Ebanghelyo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Ige, ikaduhang lingi, ingna nagbuhat ka sa mga buhat ni Kristo. Kanang pagpanglaba, buhat ba na ni Kristo? Buhat dili. Kanang paglungag, buhat na ni Kristo. Kanang pagpamalit og slat, buhat ng Kristo. Kanang pagpangural anang agianan sa ibong silingan, buhat na ni Kristo. Kanang siging pamalit anang mga gadgets nga bag-o bisag inutang, buhat na ni Kristo. Kanang pagpangiskis anang kilay, buhat ng Kristo.
May sad bang ato sa hunahon ba? Kanang pag sulob-sulob anang makita nang imo mga puson, imo mga dughan, mga kigol unsa man nabuhat na ni Kristo. Kanang pagsigig simba, pagsigig rosaryo o pagpasaylo sa nakasa nimo buhat ng Kristo. May manday kay mo. Pero kanang sigig simba nya ini humas misa blidibakay dayon buhat na ni Kristo. Kanang sigig rosaryo nya ini humag rosaryo mga saba dayon mamalikas dayon buhat ng Kristo. Amay okay kay baw dayon. Nya kumusta man ang imong mga buhat karon? Buhat ba ni Kristo o buhat sa demonyo? Sige mo palit og slat. Uy, pamalit mo daghan. Uy, kaya na, jute, para kay gatong halin. Kani, pasabot ani, jute, ragyod ang nagbuhat sa buhat ni Kristo. Kana bang pagpaambit sa imong kwarta, ngari sa simbahan. Bitaw, ang atong SBF DAG, na natay halin nga 19,502 ka slots, na pay 40,498 ka slots, available tag 500 pesos per slot. Nya nga to sang special slot nga tiwasono na katong DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength, na natay halin nga 25,858, na pay 4,142 ka slots available. Nya naani tag 22 slot challenge nga tag 4,400, na nasa tay 421 ka 22 slot challenge. Nya nga to sang DSAP ako man tong gipun-an og siyam aron makumpletong 200 ka slot. Hopefully so karon nahimo ng 193 ka slots. Pito na lang ka slots ang kuwang nga tag 500,000 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit nini. Salamat kayo. Makaday kita o makapakpaktas Ginoo. Pero nasa nag-text nako nga nailad na po siya sa scammer. So ayaw lang yun mo pataka o kaning padala, labi na mga online parishioners mo padala mo o kwarta dinhi. Siguro agyod nga ang atong official contact persons kani sila si Remedios Ocabang, Edna Barusa, Hinara Laborte, si Bernardo Jacobi, mo ni atong mga contact persons. Ang atong i-flash din sa atong misa, mga contact numbers, maura gid na. Sus na may nihatag ko na og number. Paghatag sa number asangan text yan ako si kuan may akong ipadadaan pader mo ni ngana nako idi mani maoyngan diri sa akong contact persons mo na ang atong generosity himuan sad na og pangilad sa mga hinanib sa yawa tungod kay dinhis kalibutan do na manggi masina do na gi mo pahimos sama sad sa nahitabo sa mga apostoles diri sa unang pagbasa gikasinahan sila sa mga tao nga kunuhay mga leaders mga hinanib di ay sa demonyo kini karong mga gubat kining kagubot tungod ni sa kadao kasina kahangol aning atong mga bahandi nga kalibutanon nga imbis magbuhat tas buhat sa Ginoo magbuhat danon tas buhat sa demonyo. Nya unsa may mahitabo kung kita mutuo na ni Kristo ug magbuhat sa buhat niya matud pa ni Kristo mas makabuhat pa mo labaw kaysa akong gibuhat. Si Kristo tulo ra ka tuig ang iyang pagpamuhat daghan na kay siyag nabuhat. Ang mga santos sa tinud-anay dunay mas daghan pa og nabuhat sama ng pagpamunyag, pag-ayo og masakiton, pagsangyaw sa maing balita nga moabot gyud ngadto lain-laing dapit. Mao bitaw si San Vicente Ferrer usa sa mga magsasangyaw nga dako sa kaig na abot
Nya labi na karon anataning social media, daghan na kayong magsasangyaw nga ang nabuhat labaw sa nabuhat ni Kristo, ingnon talang po nga in terms of quantity, tungod kay usa ka sangyaw sama ni karong atong gibuhat moabot man dayon sa tibuok kalibutan. Si Kristo didto raman sa atong lugar sa aning nanang tawag na to Holy Land, diha raman sila gatuyok-tuyok, pero di na pasabot nga kuwang tong gibuhat ni Kristo. Pero iyang gisaad, kung bisag unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, mahitabo kana. Ug unsaon man nato pagpangayo sa iyang ngalan, nga ang mga buhat nga iyang gibuhat pangayoon nato nga makabuhat sabta. Kanilang pagpasaylo, kanang pagpasaylo ba? Si Kristo nakapasaylo nga wa gyud limit, hastas mipatay niya. Kinsa ninyo dinhi ang nangayo nga makapasaylo lang gyud mo kanunay sa mga tao nga wa gyud mahigugman ninyo. Sige, tasa kamot. Congratulations. Uy, kasagaran nato di man ta mangayo ana. Ang usa itong pangayoon, Ginoo, usba kining tawhana. Mutahod na unta siya nako, mo respeto na unta siya nako. Mao man itong iampo. Ang atong iampo makapasaylo ta ko. Kinsa dinhi ang andam nga mo pasaylo og kapituan kapito sa nangabit niyang bana or kung mangabit ang iyang asawa ta sa ngamot. Bantay na to. Kinsa ninyo dinhi ang andam nga bisag tamparuson pang naong di gyud masuko ta sa kamot. Kanang ni isas kamot tamparusa dayon. Pero unya na lang taod-taod tingali. Mangandam man sa nakaron. Awa na nag-anam nagkahilis. Kinsa man dinhi ang musugot na bitayon sa cross niya magsigil lang yapog pasaylo ta sa kamot. Awa na, nahilis na gyud. Si Maria, ang mahal nga birhen, naliwat sad ni Hesus. Kinsa dinhi ninyo mga ginikanan nga musugot lag kulatahon ang inyong anak, di gyud mo masuko, magsige ra mo pasaylo ta sa kamot. Awa na, nahilis na gyud. Mao na atong pangayoos Ginoo. Mao na atong pangyoon. Kausa si Pedro akong maguwang gisukmag sa among igagaw na tumba in taon lagom pang naong. Nga pag-report na mao na alain laig reaksyon ako sa suko sa ko, pero ako yung ipaningkamutan Ginoo in taon makapasaylo unta ko ani niya kay si Pedro nakapasaylo raman mura ra magwa niya. Okay ra to oy, mawa raman ning lagom. Naku pagka Dios no ning akong maguwang mao para ba hinoy na paralyzed. Nga ako nangayo sa kus Ginoo in taon makapasaylo lang gyud ta ko ani niya. Nakapasaylo ra sad ko. Ako pang tagaan pagbugas usahay. Unsay paginahanglan ako pang tabangan. Hangtod ako na sad hinoy hapit patya. Sige lang niya pagpasaylo. Himo raman. Nindot kayo, suway ninyo. Tistingig pangayo ba? Ayaw pangayo nga mausab ang batasan sa nakapabugat nimo. Pangayuas Ginoo nga sama ni Hesus makapasaylo, makadawat ra gid ta, mutabang ra gid ta bisan pa man og ang iyang batasan, ang iyang binuhatan yawanon lang gyapon. Di lang gyapon mutahod, di lang gyapon mo respeto nimo. Mao ni ang mga buhat ni Kristo. O kung ato ning pangayoon sa amahan sa ngalan ni Hesus nga nagsugo nato ani, mahibong gyud ang tibuok kalibutan. Sus og pangayoon lang unta na sa mga leaders sa Russia, sa Ukraine, sa Israel, sa Hamas ug sa kanirong nag-ung-ung na sanggubat ning siging lalis aning China, Pilipinas. Ug pangayoon lang unta aning ato mga leaders tagai ko Ginoo og kasing-kasing nga mapaubsanon ang kalinaw, ang tinuod nga kauswagan sa kalibutan mahitabo gyud unta. Pero kung magpadayon ning mga garbo karon moabot gyud nga
mawagtang tang tanan, mga matay tang tanan, pero sagdi lang, tuwa man sa langit nga nagpaabot. So, mientras tanto, nawapat ang mga matay, pamalit na lang mong slat daan. Ay na lang mo pag-usik-usik anang himo, anang inyong balay, palit yung slat. Nga naman, mawa ramaning tanan, hasta kining atong gitukod nga kumbinto, kining simbahan, maigo ranis misail, mawagtang ramaning tanan. Pero ang dili mawagtang ang atong binuhatan. Ang atong gibuhat para sa simbahan, muna'y dili mawa. Kay matod pa ni Hesus, og dili mo mutuon ako, tuhuin ninyo ang akong mga buhat. Ana ha? Sige, nindog na ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang mga maayong butang. Malaumon kitang muingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang presensya ni Jesus, nga mao ang atong kamatuuran, mabatyagan pinaagi sa atong buhing paksaksi o panigingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang pampublikong mga opisyal, mangulo sa katawhan, diha sa mga angayon, malinawon ug mahiusahon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang dignidad ug ang paglaom sa kinabuhi, mahibalik ngadto kanila nga gipasagdan ug wala tagda sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga biktima sa pagpanglupig, sa katapusan makabaton na sa hustisya, kagawasan ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makasulod na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Diyos among Amahan, pabilin uban kanamo, pinaagi sa imong anak, dawata kining among mga pangamuyo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaigod ka, Diyos, Amahan langit, ningka sa damo, magamasalay ko, ang patubino na abot sa yuta, ginama sa kamot sa tao. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa kining mga halad ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ani nagsimba dinhi, o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if there's sadness, stay with me. And fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness, my Lord. Let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa sa misteryo sa nga balaan, nangamuyo nga mapaubsanon, nga ang gisugo sa imong anak nga buhato namo aron paghandom kaniya, makadugang unta sa among gugma kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa Diyos non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung ato gyong sundon ang mga buhat ni Kristo. Nautunta nga atong padayonon ang pagpamalit sa ato mga slots, kaya nga atong mga contractors daghan-daghan na silag nabuhat, nya gamay patag na bayad, no? Inahinay lang tagpalit, matag-usa nato, mupalit lang itag usa ka slot. Ang atong SBF dag, tag 500 pesos ra gid ni. Palit lang usa ka slot kada semana or kada buwan ka usa. Hurot na gid niam. Nya ang ato sang DCHS, ato naman ning tiwasonon, 200 pesos ra ni per slot. Ato lang sad ni siyang tiwason o palit. May tagmahumanan ni karong before sa end sa Abril. Nya ang ato sad nga DSAP investment slot nga tag 500,000 pesos nga naay 25% interest per annum, naa pa siya ay mga pito ka slots, no? Okay pa kayo. Ato sad nga iampo kining kainit nga masulbad unta ni, o kining kainit sa mga kabuot sa atong mga leaders nga murag magsigig og hulga nga maggubat, mga yawanon nga mga panghunahuna. Maghiusa ta sa pagampo sa Ginoo.
Kay di na ni madaog tambag-tambag lang. Gahom na gyud ni nga langit nun ang atong gikinahanglan. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kadimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.